Hello there mga kabukid, mga undi aita. Among sudan mga kabukid is fried fish na akong prito sa bombay ug kamatis with sili. Butangan ako siya gamay nga asin para mapatangan og lasa ang kanang kamatis ug bombay ug ang kanang mga itlog kay sa akong anak na siya kay dili man sila makakaon og halang. Then ang among brown rice nga healthy mga kabukid. Kami kay na siya kaunon kabukid isut an kadungag kanon ana wala sa oras mga kabukid. Ang anak ko samok po toyo tamban sa Bisaya mga kabukid kay yahang kaunon dili mo siya pwede kay kay tawag halang na siya mga kabukid. So there we're eating a brown healthy rice and fried fish with garlic and tomato, another fried eggs, and I put sili sa English giputangan na kog sili ang ginasudan nga ako nga dried fish na ako siyang prito lagi. Kita ko mga kabukid. Salamat sa pagtanaw. Amping mga kabukid. Bye.